matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pit 74 ni buwan sa Hulyo, ning tuiga 2025. Sangan sa to Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, lalaki sapon sa akto nga naghupot og shabu. Resolusyon sa pagpadali sa konstruksyon sa running track sa Iligan City Wheat Park giaprubahan sa konseho. Cash gift distribution sa mga senior citizens ipahigayon sa Hulyo 25. Bureau of Immigration aduna nay opisina sa Iligan City. Sa kauluhan, Kamara, gibarugan nga ang kaso sa ICC batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte base sa ebidensya o dili sa chismis. DILG Secretary John Vic Remulla nangayo og dispensa sunod sa komedya nga post luyo sa daotang dagan sa panahon. SOG Boyeng Remulla gusto nga ipaatras ang apila versus dilema sa kasong adunay kalabutan sa droga. Balita sa gawa sa nasod Amerika, magpatuman og 35% nga taripa ngadto sa Canadian product. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka nakabig sa pagkakristohanon gikatahong gipa-deport sa Iran. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasapnan sa mga otoridad si alias Rashid, 42 anyos, sa tugkaran sa iyang panimalay samtang anaa sa aktong pagtunol o gituang shabu sa iyang parokyano dito sa Purok Ilang-Ilang, barangay dito Kalan, sakop ni Dakbayan Siligan. Na-recover kang Rashid ang 5 kapakite nga gituang shabu. Sumala pa niya nga gibilin lang sa iyaha ang mga droga aron dili na muadto sa layo ang mga parokyano. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 2 aron atubangon ang kasong paglapas sa Republic Act 9165. Giaprobahan sa 19th City Council ang resolusyon nga giduso ni Konsehal Derek Xiao, Committee Chairperson sa Public Works and Infrastructure, nga nag-awhag sa lokal nga kagamhanan sa Iligan nga paspasan ang konstruksyon sa running track sulod sa Iligan City Wheat Park. Tumong nini nga pagpamino sa daghang runner nga nagdagan sa Twin Road sa Barangay San Miguel o paghatag og luwas nga lugar alang sa mga running enthusiast. Suportado kon gisuportahan ni Konsehal King Belmonte, Committee Chairperson sa Sports, ang maong resolusyon tungod kay miabot na sa hapit 30,000 ang runner sa Iligan o tungod kay wala pay public park o sports complex ang syudad. Nagkadaghan ang mga tao nga muanha sa Twin Road sa Barangay San Miguel. Kauban sa mga nangamahan sa resolusyon si Konsehal Vincendro Belmonte o Konsehal Pisyong Larzabal, Committee Chairperson sa Health and Sanitation sa konseho. Mopahigayon og cash gift distribution ang National Commission of Senior Citizens og Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA,
sa Iligan sa Hulyo 25 kunog mga lawas sa Barangay Poblasyon Gymnasium nga magsugod alas 8 sa bungtad hangtod sa alauna sa hapon. Kini ang unang batch sa mga kwalipikado nga mga senior citizens nga misumiti sa ilang application nga nakaabot na sa milestone age nga 80, 85, 90 ug 95. Subay kini sa Republic Act 11982 Expanded Centenarian Act alang sa dugang nga pangutana kabahin sa mga programa mamahimong bisitahon ang opisina sa USCA nga ana mahimutang sa Barangay Del Carmen ni Dakbayan sa Iligan. Aduna nay opisina ang Bureau of Immigration Services sa Iligan City. Kini aron mapaduol ang serbisyo sa mga residente ilabi na sa mga langyaw nga nagpuyo og nagtrabaho og nagnegosyo sa syudad. Ang opisina sa Bureau of Immigration nahimutang sa Room 203, second floor, Diocesan Centrum Building, Salvador, Liot Street, Poblasyon, Iligan City. Ang pagbukas niini usa ka lakang aron mapadali ang mga proseso og mas mapalapad ang akses sa serbisyo sa katawhan. May numduman nga may bisita sa opisina ni Mayor Frederick Siao si Richard Allen Mark Carilucio, Alien Control Officer sa Iligan Field Office aron ipaabot nga adunay ibutang nga opisina sa Bureau of Immigration sa syudad. Gilauman nga kini makatabang sa pagserbisyo sa mga Iliganon og mga langyaw nga nagpuyo sa lugar. O karon sa balita sa kauluhan, hugot nga gikontra sa Kamara ang nahimong pahayag ni Vice President Sara Duterte nga nakabase lamang sa chismis ang kasong giatubang karon sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa kang House Speaker kon House Spokesperson Attorney Princess Abante nga ang kasong giatubang sa kanhi Presidente sa International Criminal Court ang nakabase sa lig-on nga ebidensya og mga gipanumpaang testimonya sa mga saksi. Gihatagan og katin-awan ni Abante nga ang kaso sa ICC ang nakasugod sa usa ka international nga legal nga proseso nga gisuportahan sa dokumentadong ebidensya og testimonya sa mga biktima. Dili kay usa ka sulti-sulti lamang o kasaba sa politika. Napangutana usab ngadto kang Abante ang reaksyon niya sa panawagan sa Vice Presidente nga ibasura sa ICC ang kaso sa nga pasagdan na lamang ang mga Pilipino ang maghukom sa kapalaran sa kanhi Presidente nga nagatubang sa kasong crime against humanity kalabot sa dugoong kampanya kontra droga sa iyang administrasyon. Gipatinaw usab niya nga walay kalabutan ang House sa pagdungog sa ICC sa nagbilin kining bulag. Kung nagpabilin kini nga bulag og independente gikan sa International Court kasamtangang gibilanggo si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga naghulat sa paghusay sa ICC tungod sa sumalapay extra judicial killings nga nahitabo niadtong iyang pagpangatungdanan. Bisan pa man nga miatras ang Pilipinas gikan sa Rome Statute niadtong 2019, nagpabilin ang jurisdiksyon sa ICC sa mga krimen nga nahitabo samtang miyembro pa ang nasod sa naasoing ICC. Nangayo og pasaylo si Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla human miani og batikos ang mga komedya nga post sa Department of the Interior and Local Government DILG kalabot sa anunsyo sa class og work suspension tungod sa nasinatiang daw tangdagan sa panahon. Sumala pa kang Remulla tumong lamang nini sa iya ang pahayag nga pahupayon ang pagbati sa publiko og dili aron kaminusan ang ila ang natagamtamang kalisdanan. Ang mga naasoing po sumala pa sa DILG ang mga pulong nga mga abangers o komedyang paglakbit o pagkaon o pagkatulog samtang gihulat ang anunsyo sa suspensyon sa mga klase. Daghan ang mga wala niini ka nakauyon, lakip na ang mga celebrity, ilabi na ang mga namatyan tungod sa epekto sa dotang dagan sa panahon. Base sa taho sa Philippine National Police, 12 na ka mga tao ang namatay. Pagpatinaw pa sa DILG chief nga wala sumala pa sa daotang intensyon sa iyaang mga post. Gusto nga ipaatras
sa Department of Justice ang motion nga gipasaka dili pa lamang dugay sa mga piskal mahitungod sa nahimong hukom kang Congresswoman Leila de Lima sa kasong adunay kalabutan sa illegal nga droga kung asa ipaatras ni Justice sa Secretary Remulla ang naasong motion nga hangyo nining baliktaron ang akwital sa kaso. Tumong sumala pa sa gipasakang motion sa mga piskal sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 204 nga mabaliktad ang pagkaabsuelto ni ML Party List Representative Leila de Lima base sa usa ka pahayag ni Justice Secretary Remulla. Iyaha nang gipakigsultihan ang Prosecutor General mahitungod sa nasong lakang kung asa iyang gimando nga ipaatras ang gipasakang motion sa mga piskal o gikaingon nga na-impluwensyahan lamang kini sa political agenda. Mainumduman nga dili pa lamang dugay nagpasaka og motion for reconsideration ang Department of Justice Panel of Prosecutors kontra kang Congresswoman Leila de Lima. Hangyo nila nga mapakonsiderar ang nahimong desisyon sa Muntinlupa RTC o mapadeklara kining guilty ang naasoing kaso. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni US President Donald Trump nga magpatuman ang nasod sa Amerika og 35% nga taripa ngadto sa mga produkto nga gikan sa nasod sa Canada pag-abot sa bulan sa Agosto. Sumala pa ni Trump nga ang naasong desisyon gihimo niya tungod sa padayong pagkatag sa fentanyl nga gikan sa nasod og sa dili makatarunganon nga trade practices nga makaapekto sa ilahang local product. Dugang pa ni Trump nga munaog lamang ang taripa kon motugot ang Canadian companies nga magtukod og mga opisina sulod sa Amerika apan ang mga kaalyadong kanasuran makasinati lamang og taripa nga nasa 15 hangtod 20% nga patong. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka bag-ong nakabi nga Kristohanon ang gikaingong gipa-deport sa nasod sa Turkey pabalik sa nasod sa Iran. Diin ang nasong Kristohanon gikan human nga nahibaluan nga niikya siya sa nasod aron mahilayo sa pagpanglutos. Human nga siya gipabalik sa nasod, gidala ang nasong Kristohanon ngadto sa usa ka prisuhan. Ang nasong Kristohanon nadakpan niya kaniadtong tuig 2024 sa kaso diin nahibaluan nga usa siya ka miyembro sa House Church og nakapiyansa. Ang apaniikya siya sa nasod human nga gihukman siya sa korte nga usa ka dekada nga pagkabilanggo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang tropical storm nga Dante ginabanabana nga anak ni mahimutang sa 810 kilometros sa northeast of extreme northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 75 kilometros matag oras nga adunay pagkusukoso nini nga 90 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipino sa gikusgon nga 15 kilometros matag oras. Samtang nga ganihang kadlawon usab ang tropical storm nga Imong anak kini mahimutang sa 245 kilometros sa west of Bacnutan, La Union. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 110 kilometros matag oras nga dunay pagkusukoso nini nga 135 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras. Samtang ang hanging habagat padayon makaapektar sa mga dapit sa Central ug Southern Luzon, Visayas, ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes, Cagayan, Isabela, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Metro Manila, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro, Western Visayas, Nueva Ecija, Aurora, Quezon, ubang bahin sa Mimaropa, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Bicol Region, ubang bahin sa Visayas ug Mindanao. Ang makasinati gihapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan. Kini epekto sa hanging habagat o sa epekto sa bagyong Imong o bagyong Dante. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnahon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 27 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:37 ug mosahop unya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B magpasalamat ug moingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.